guys. Yok po yo. Tingnan mo na speed na. Tanggalan mo. Ano ya? Tanggal. Kato na lang ihiwaon. Ay. Bros siya guys, bros. Pero sinsya na yun kay gutom yun. Guys. Luto na yun guys. Luto na yun guys. Istan. Ano kayo? Ambo kayo. Okay Lord. Salamat kayo ani Lord. Kapanihapon jud din taon mi sa mong kuha nga pantat. Yang kuano killer sa pantat to. May bisita nga waray dia. Waray ngipon. Sira. Waray ngipon. Puno na guys. Bira guys. Ganyan ka na may Bira guys. kubkub. Nak, gini, ninot. Lah, Na may Amerikano na apilya. pagkainit. Murag damit man yung pagka. Bira guys. Medyo halang-halang ba? Ano gano? May balamit. Uy ayo. Kani pinakagagulo na. Pantat ko. Siguro. Pag rice ito guys. Rice. Koy. Hindi na. Ano ko? Nakita ang mga naong guys. Tulog. Nahipan igo. Tukob. Tandaan. Ataan niyo ni mo ko. Nabiir niyo mo ko ani. Bilabig. Urot ang bahaw nila. Ay bagong kanon. Ripod ah. Tulpa nagpanihapon. Nalibre ka niya po. Kamu guys. Istidira mo guys. Hindi na mo magtikang guys. Pero apas pa. Apas pa na pa. Oh. May mga masibsib nga mga kuan. Yo. Na, aga. One. Atandot. Sige. Atong sa bako. Na, wala yung mga yung ambok yung pantat. Pangan itong kang itan, di mo na makaos itan. Apa gitu? Apa kang? Computer. Okay na guys. Baksan din kayo. Guwapo. Tambo kayo nga kuha nga. Pantat guys. Kapanihapon yung mga bugoy guys. Gabiin naman.
Ah. Clean up ang bahaw guys. Okay. Ugma po na po guys kay medyo busog naman mi guys. Pa kilid sa mi. Urot pulo na lang nabilin guys. Pantat. Pantat.